Kingdom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw, kininausab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ug nanasab taning programa na to, the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Salamat sa grasya sa Ginoo nga nagapadayon ta sa pagmantala sa buhi nga pulong sa Dios. No? Kini nga mga pulong mga higala, pulong ni sa kaluwasan. Noon sa nga kaluwasan sa tong kalag. Kaysa amo na nga gibalik-balik mga higala, mo biya ra gyud ta aning kalibutan na, mulabay ra ta aning kalibutan na. Ang importante luwas ta. Importante naatay kasiguruan sa atong eternidad. Kaya ang Bible mga higala gihatag ni alang sa atong kasiguruan aron masayod ta sa kamatuoran. Ang kaluwasan di ay sa atong kalag libre walay bayad, no, nga gi-offer ni sa tanan nga mutuo ni Jesus Christ nga iyang maluluwas. O ini nga adlaw mga higala atong hisgutan kaning paghinulsol, repentance, no? Kay importante ni mga higala nga atong masayran nga mao nga pagtulunan, no? Sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 antod sa bersikulo 5. Nayon ang Biblia di ay pipila nga anaan ni atong higayon nga misulti kaniya may tungod sa mga Galileanhon kang kinsang dugo gisagol ni Pilato sa ilang mga sakripisyo. Og si Jesus nga nangatubag miingon ngadto kanila, naghunahuna ba kamo nga kining maong mga Galileanhon mga makasasala labaw sa tanang mga Galileanhon tungod kay sila nahiagom sa maong nga mga butang? Ako nagaingon kaninyo dili, gawas kon kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. Ug katong napulo og 8 nganha kang kinsa nga ang tore sa Siloam nahugno ug mipatay kanila, naghunahuna ba kamo nga sila mga makasasala labaw pa sa tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem? Ako nagaingon kaninyo dili, apan gun gawas kun kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. So mga higala, makita nato diri sa Bible nga ang kanidaing paghinulsol kay ila manggong giingon ni Ginoong Hesus Kristo nga katong mga tawhana nga mga makasasala, Ginoo kuanto sila kanang grabe na gyud kay to sila nga mga makasasala, mga nangalaglag na to sila, no? Niyon si Jesus Christ dili,
gawas kun kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. So mga higala, ang kaning paghinulsol, repentance, di ni kay kadtulang nga grabing makasasala, katulang grabe nga kadautan, katong mga barumbados, katilingban, mga kawatan, mga tulisan, mga sugarol, mga palaubog, mga himabay, no. Mga higala, maskin pa nga sa tan-aw nimo matarong kayo ka, kita tanan ingon ang Bible nga kinahanglan tang maghinulsol. Oh, kay ngano man day pastor, unsa man nga sala nga kinahanglan nato nga hinulsulan. No, unsa man nga mga sala pastor atong hinulsulan, higala ingnon taka ang sala sa pagkadili nato matinuohon maunay nahimo nato nga masalanon sa mata sa Dios. Kay mga higala, gibayra na ni Jesus Christ ang atong sala dito sa krus sa Kalbaryo. Gihimo ni Adan ug ni Eva kaniadto, no, dito sa garden sa Eden, sa diyang gisupak nila ang usa ka mando sa Dios nga dili ka mo mokaon yan ng bunga sa kahoy sa kahibalo ug kadautan, no. Subo palandungon tungod ni ato nahimutang makasasala, ngo na ang atong permirong ginikanan ni supak sila nga nikaon gyud sila atong kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug dautan. Motoy nakapahimo nila nga nakasala sa Dios, kay usa lang gani ka sugo na pakyas man gani sila. Nya karon naay gatudlo nga kinahanglan ang napo ka sugo atong tumanon, wa man gani katuman ang atong permirong ginikanan, perpekto pa to sila. Usa lang gani ka sugo na pakyas, how much more kanang napulo, no? So mga higala, giagda ta sa Dios nga maghinulsulta, no, maghinulsulta sa atong mga kasalanan, unsa man na nga mga sala, kana nga sala mao na ang pagsalikway nato sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus, no, ang pagsalikway nato sa kaluwasan nga iya sa Dios. Mula ningon ang Bible sa atong gibasa nga gawas kun ikaw maghinulsol, ikaw usab malaglag, no. Kay mo bitaw ni giingon sa Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 3, ningon ang Biblia, unsaon nato sa pagpalingkawas kung dili kita manumbaling sa mao kadako nga kaluwasan nga sa una gisugdan sa pagpangulong sa Ginoo, gipamatuod nganhi kanato pinagi kanila nga nakadungog kaniya. Kung saan man nato pagikyas kung kanunay tang dili manumbaling sa mao nga dako nga kaluwasan. Mga higala, ang kaluwasan kabayaran sa atong sala gibayran na ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Iyang giula, iyang dugo, iyang lawas, iyang gibayad alang sa atong mga sala. Ang kabayaran sa sala human na, nabayran na, no, natapos na. Ningon sa natapos na, unsa may natapos, iyang kinabuhi dili ang kabayaran sa sala, no, na nabayran na ang atong mga sala, natapos na, no. Unsa pa may atong bayran, unsa pa may atong paningkamutan nga nabayran naman. Mula mga higala nga makita nato diri sa Biblia ang pagkadili nato matinuohon, ang pagkadili nato musalig ni Ginoong Hesus nga may nibayad sa atong sala, mauna mga higala ang makalaglag nato, no. Dili imong pagkamaldito, di imong pagkabarumbado, dili imong pagkangilad nga pagkatao, no, dili. Kay maskin tarong pa kang mga tao kung wala ka maghinulsol sa imong pagkadili matinuhoon ni Jesus Christ, ingon ang Bible, malaglag jud ka, no, moadtog jud ka sa mahintumpawak jud ka sa kapungot sa Dios, makaangkon jud ka kanang hukom sa silot sa Dios. Kay ningon ang Bible sa Juan kapitulo 3:36, mauni ang kaligutgot sa Dios kanato. Juan kapitulo 3:36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan, ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Ngano nagpabilin man ang kapungot sa Dios? Kay wala man ka nagtuo sa bugtong anak niya nga iyang gipadala, wala man ka mutuo ni Jesus Christ nga manluluwas,
Kay ang Ginoong Hesus Kristo mianhi sa kalibutan para luwason tas atong sala. Gibayran niya ang atong mga sala. Muna ningon ang Bible sa Mateo Kapitulo 1:21, mianhi siya aron sa pagkuha sa sala, pagbayad sa sala. No, siya mo'y offering para sa atong sala. Ningon si John the Baptist, tanawa ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. No, so gikuha na siya mga higala. Ang atong dakong sala karon mao nga ang atong gisalikway kini nga mao nga kaluwasan. No? Pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 1. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8. No? Klaro kayo ang Biblia mga higala nga ang kapungot sa Dios, no? Mao nay mahigaaguman nato tungod sa atong pagkadili matinuon. Pastor, nituo man ko ni Jesus Christ. Pero pangutana, nisalig kaniya nga siya mo'y makadaan nimo sa langit. Nisalig kaniya nga siya makaluwas nimo. Kaila man ko niya, pastor, nga manluluwas siya. Yes, nakaila kaniya. But the question is, nisalig ba ka nga siya mo'y makadaan nimo sa langit? Maninguha lang ko, pastor. O mo na siya. You are just like rejecting the offer of God. No, gi-offera natan niyang kaluwasan pero maningkamot lang gyapon ta. Kay para nato kuwang tong iyang kamatayon dito sa krus. Mga higala, ingnon ta ka. Nagingon ang Bible kompleto na tong nga kabayaran sa atong mga sala. No? 2 Thessalonians chapter 1 and verse number 8, diha sa nagadilaab nga kalayo nga nagapahamtang og panimalus nganha kanila nga wala makaila sa Dios ug nga wala managsugot sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo kinsa pagasilutan pinaagi sa walay katapusan nga pagkalaglag gikan sa tubangan sa Ginoo gikan sa himaya sa iyang gahom. No? So unsa kuno mga higala niyon dira nga wala managsugot sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Unsa man ang maayong balita, si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw, munay gitawag og ebanghelyo. No, munay gitawag mga higalag ebanghelyo. Maayong balita, good news of our salvation nga si Jesus Christ namatay dito sa krus, gibayaran ang atong mga sala, nga kung mutuog, musalig kaniya maluwas ka. No? Subo palandungon mga higala, daghan man mituo ani nga kaluwasan, but ila mang dungangan. Insulto sa Ginoo nga murag kuwang paman, murag giingna nato ang Ginoo ba nga Lord, kuwang man to imong gihimo dito sa krus sa Kalbaryo, maningkamot sa ko, no? Maninguha sa ko, no? Ako sang bayran, ako ragi mo bayad kay ako'y nakasala, no? Ako'y maningkamot og buhat og maayo kay ako'y nakasala. Mga higala, ingnon ta ka kung ikaw mo bayad sa imong sala, impierno gyud ka. Kaya ang hukom sa Dios, ang kabayaran sa sala, kamatayon. Salamat ta nga naay nagbayad alang kanato. No, siya mo'y mibayad alang kanato. Siya mo'y mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Muna higala nga, nag-agni gud ang Dios nga paginulsol. No, duol na ni Ginoong Hesus karon kay andam siyang muluwas nimo. Nayon ang Bible sa Pirmirong Juan kapitulo 5. Pirmirong Juan kapitulo 5, klaro kaayo mga higala, bersikulo 11, o kini mao ang pamatuod nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhi nga dayon, o kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, o siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Kining mga butanga gisulat ko nga anak kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo nakabaton na sa kinabuhing dayon ug aron kamo muto sa ngalan sa anak sa Dios. So mga higala, ang gipada sa atong bugtong amahan, sa atong Dios nga amahan nga tuwa sa langit, iyang bugtong anak. Kinsa man na ang iyang bugtong anak, walay lain si Jesus Christ. Ang katong kamatayon ni Jesus Christ dito sa krus, mauto ang kabayaran sa atong mga sala. Ug tungod kay gibayran man niya ang atong mga sala, ningon ang Biblia, siya mo'y nahimong manluluwas. Siya mo'y nahimo natong dalan sa langit. Siya mo'y dalan sa langit, niyon siya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6.
nga kun mutuog mo salig tanya mga higala makaangkon ta sa kinabuhing dayon. Apan paminaw pag-ayo ha, apan kun dili ka mutuon niya, sama ra nga wala gyud ka naghinulsol sa imong sala sa pagkadili matinuohon. Ngano man tungod kay atong gibutang sa atong kinabuhi nga kon pinaagi lang ni Maria, ni Jose, ni mga apostoles, mga santos moduol ta maluwas ta dili manggod ningon ang Biblia klaro kayo nga si Kristo ra ang manluluwas. Si Kristo ra ang makaluwas. No, ug walay lain mo bitaw ningon ang Bible gawas kun ikaw mutuo malaglag ka gayod. Magpabilin gyud ka diha sa imong sala. Unsa man na nga sala? Sala sa pagkadili matinuohon. Sala sa pagkadili masaligon ni Ginoong Hesus Kristo. Mao man na ang mahimo nato nga sala mga higala. Kay ngano man gibayran na gud ta, gipakamatyan na ta pero atog yung balibaran kay naagyo tay ato ang paagi. No, mo nang hangtod karon wala gyud ka makabaton sa kaluwasan sa imong kalag. Ngano man tungod kay nagsalig ka sa imong kaugalingong binuhatan, mga higala wala lagi maluwas pinagis mayong buhat. No? Pangutana, balik-balik na namo diri pila man ka maayong buhat makapalangit nato. Ikaduha ug unsa mang maayong buhata makapalangit nato. Wala man gyud. No, wala gyud. Mula ningon ang Bible nga naghuwat gyud si ang atong Ginoo nga maghinulsulta. No, kay gani sa pirmi ay kaduhang Pedro kapitulo 3, bersikulo 9, ang Ginoo dili langay-langayan mahitungod sa iyang saad, sama sa giisip sa pipila ka tawo nga pagkalangayan, apan mainantuson nga ri kanato dili buot nga adunay malaglag, apan ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. No, unta nga karong mga panahon na mga higala nga hapit na mobalik ang Dios. Then ang ikaduha ang mga tao na nagkamatay tungod aning sakit karon naa sa tong palibot unta makapangandam pa, no? Kaya ang eternidad mga higala pagpangandam nato, ang eternidad kinabuhing dayon pagpangandam nato diri sa kalibutan mo bitaw gihatag ni ang Bible aron nga makita nato ang plano sa Dios sa kaluwasan. Kaya ang plano sa Dios sa kaluwasan dili ikaw mo trabaho, gitrabaho na igo na lang kang mutuo. No? Maunay plano sa Dios sa kaluwasan. Walay lain si Ginoong Hesus, iyang bugtong anak ipadadiri sa kalibutan aron mamatay siya dito sa cross, aron bayran niya imong mga sala ug ang akong sala ug ang sala sa kalibutan, ug pinaagi nato nga kamatayon dito sa cross ug mutuog mo salig kaniya nga siya may imong manluluwas, maluwas ka. Simple. Libre way bayad. Muna higala ingnon ta mo duol na ni Ginoong Hesus karon. Kay maluwas lagi ka. Makaangkon gyud kaning maong kaluwasan. Muna nga human ini nga maong diskusyon na ay among gi pakita diya nga unsaon nimo pagduol sa Dios, unsaon nimo pagampo ngadto sa Ginoo, himuha kana siya. No, ug ikaw interesado pa masayod sa Biblia, unsaon nga maduol ka sa Ginoo, masayod ka nining maong kinatibuk-an nga pagtulun-an nga siguro libre walay bayad dinhi ang kamatayon, ang kaluwasan higala willing mi mo tudlo nimo, willing mi nga motabang nimo aron ka nga makabato niini nga maong kasiguroan. Ug one day makig-uban ka, magkita ta didto sa langit kauban ang atong manluluwas si Ginoong Hesus Kristo. That's why mga higala ningon ang Bible pag hinulsol na, no, hinulsulin na duol ni Ginoong Hesus karon maluwas ka, matod pa sa pulong sa Dios. Kininausap si Pastor Mark, naot mi nga naamoy nakatunan, naot ko nga na lamdagan ang imong una-una ug sa sunod na sabigayon dagang salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit.
sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga taybawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sasidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.